Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ni Lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon sa tanan, magsuong ko diyan ni Kristo. Ano yan sa mga programa ang Lanog sa Kamatuoran. Dinhig yapon sa estasyon nga kanunan yung gipaminaw, ang DXEE 92.5 FM ban dinhi sa Dipolog City. Kini nga programa ubos gyapon sa pagpaluyo sa tuang mga kaparian sa Diocese sa Dipolog uban gid sa atong talahorong nga obispo, Bishop Severo C. Cailmari, ang atoang Bible nga director nga si Reverend Father Ramil D. Corong, ug usab sa mga kura paruko o mga parokyal biker sa parokya sa Bikaryo sa Kasiga, Turgo, Oldfield Scene, no? Nga mao ang Katedral, Sikayab, Galas, Torno, Gulayon, Ulingan, Santa Palomina ug Sinaman, no? Ang atong bag-o nga parokya. Usab ato ang ikuan, papasalamat usab sa ato ang mga kauban diha sa buhat, sa mga mandated organizations, mga ministries, no? Mga chapel president sa Diocese sa Dipolog. Unya atong kauban dinhi karon na dinhi sa sesyon ang atong yung kauban, no, Brother Silbert Dunduyano alias Veritas, no, atong kauban nga makugihon gyud, no, dias pagsangyaw sa pulong sa Dios ug sa kamaturan. Usab ato ang i-acknowledge usab ang ato ang kauban dinhi sa sesyon, no, sa technical side, ang atong technical director gyud, no, si Engineer June Daimil. Ug usab ang ato ang station manager nga si Sir Jet Opilak. Ug usab ang staff ug management sa DXEE 92.5. Kini ang kauban, Brother Nicolay M. Lucinos, sa ngalan ni Brother Attorney Miguel L. Abbas, ato ang CFD National Bible Consultant. Kay wala man sa to ni ron, no? Wala nga kaming Brother Silbert may nagkuan do, no? Naghatag sa panahon. Usab datong gipahibalo ni Brother Silbert, no, nga dunay nagapadayon gihapon, no, nga Bible study diha sa St. Vincent's College, no. Yes. Sa room 103 sa matag adlaw nga Domingo alas 9 sa buntag ngadto sa alas 12 sa kaudtohon. Usab atong ipahibalo da kaninyo nga dunay healing mass, no, dinha sa Santo Niño Duhinob, no, Paris dinha sa Rojas, ni Father Leo Gilbero, no, ang ato ang exorcist sa Diocese sa Dipolog. Sa matag Huwebes na iyahan, no, ang iyang healing mass alas 6 sa gabi, no, ngadto sa La City dayon usahay do na po yung mga anointing ana, no, labi na gyud sa Santa Lana. Muna musimbatan niya ana, no, labi na tong mga balatian o uban pa. O usab atong itimbaya di ay ang atong mga kanunay nagpaminaw, mga dili Katoliko, no, o mga Katoliko. Salamat kay sa pagpaminaw. Usab ni Brother Dr. Gerald Abalos karon nga naminaw, itong kawan sa Catholic Faith Defender, mayong hapon na Doc diya sa Barangay Torno. Yes. Usab sa itong kawan sa Biblical Apostolate si Brother Juan Amplayo, no, nga Tagalabason, nga naa na diri karon sa Dipolog, no. Unya sa dili paglangan atong ihatag ni Brother Silbert isip pakiskot sa una natong atima ug uban pang maiskutanan kabahin ining authority, no. Ato ihatag ni Brother Silbert Dunduyano Sr. Okay, mayong hapon o ngayong Sabado sa tanan. Mo diretso lang tanong kay talagsarar patapod makauban din sa atong mga kauban. Okay. Ang atong tema karon kining mahitungod sa authority, no? Kay sa atong na bantayan kung ano nga nagkabahin-bahinta nga mga Kristohanon, kay wala kaayo nato tun-i ba o ambot unsa kay hinungdan ngano nga kining issue sa panagbahin-bahin nato sa atong pagtuo. Ang ugat ani mao magyud ang konsepto mahitungod sa authority, no? Kung kinsa ang gitagaan gyud ni Kristo, kinsa gyud iyang gisugo nga maoy mo pahibalo sa iyang mga pulong, dapat didto ra gyud unda ta
Ang nahitabo gud niining atong panahon karon, inigbasa na to sa Biblia, wata kahibalo nga kung mo interpreta sa atong kaugalingon nga wala tay sandigan nga grupo sa mga tao nga sila mo ay silbing kanang gitawag gani Brad Nicolay og final arbiter o ko ba sa gobyerno nato kanang gitawag og Supreme Court kanang higher authority ba nga mo sandig ta kung wala o nato na sa atong hunahuna gud o di ba wata kahibalo sumaw na nga mosalig ra gyud ta sa atong nasabtan. Kanang gitawag sa Biblia Brad Nicolay og private interpretation. Nga kana klaro man gani na nga gidili no sa ikaduhang Pedro 1:20 no. Naghisgot si Pedro diha nga gidili gyud ng kinaugalingon na pagsabot o private interpretation. Kay kung private interpretation gud atong gawion niya lahi-lahi mayon ang pagsabot sa tao. Muna mumugna gyud og daghang tinuhuan magkabahin-bahin gyud gyud malikayan. So ang pangutana gud ani gud unsa man diay nang angay gyud may atong gawion kung magtuon tag Biblia, no? Kay gidili maka ng private interpretation unsa man gyud ang husto nga parang di ta magkabahin-bahin. Ang husto nga para di ta magkabahin-bahin mo nang gitawag nato og authoritative interpretation. Authoritative. But pasabot nga ang imong pag-interpret authoritative. Nakaroon unsa man ang authoritative interpretation. Kining authoritative interpretation naa ni sa kahugpungan nga mao gyoy genuine nga gitahasan ni Kristo. Una, mga apostol. Pero sa dili pa nato basahon tong pagsugo gyud ni Kristo sa mga apostol Brad Nicolay, ato sang i-remind ang matag usa kung nakalimot o katupong wa kahibalo masayod. Okay. Sa gipamulong ni Apostol Pablo sa iyang suwat sa mga taga Roma kapitulo 10 bersikulo 15. Roma 10:15. So di na lang siguro na idritso na nato Brad Nicolay. Nag-ingon si San Pablo nga unsao man kuno pagsangyaw o pagtudlo o pag-preach kung wala siya gipadala. Sent sa in English kung wala siya gisent. Ang buot ipasabot ana unsa mo kuno nimo pagsangyaw kung wala ka gi-authorize. Gitagaan ba kag authority? Kay actually parehas ra man guni sa for example institutions pagka-pulis. Unsa nimo pag ingon nga pulis ka o authorize ka mo dakop ug wa ka tagay ana nga authority. Ingon ana mao ra po diya sa korte. Unsa nimo pagpangabugar kung dili ka license gyud nga abogado. O ingon ana. So importante ang paghatag og authority. Kay kung wala go ng paghatag og authority sa to pa bisan kinsa lang. Unsa may mahitabo kung bisan kinsa lang? Tanan pwede mo dakop. Then diha po sa korte tanan pwede mga bugar. Dili pwede. Kinahanglan proseso gyud na. Nagyoy sundon nga proseso ay ka mahimong abogado mo take pagalikag bar. Di ba? Ang mga huwis maupod gihapon dili ka maditsog huwis kung way proseso nga imong agian nga mahimong naa kay lisensyado gyud nga huwis. Mingon ana. So ang pangutana karon kinsa man dayon ning gi-authorize sa Ginoo, kinsa man yun ning una pag-authorize sa atong Ginoong Jesucristo kay kung mayon tag kinsa may muhatag og authority natural kinsa may founder sa Christianity si Jesus Christ. Si Jesus Christ may muhatag og authority. Di ba? Dayon kinsa man ang unang gitagaan niya authority Brad Nicolay, no? Mga apostol, no? Nasa mas mayo Brad Nicolay basahon nilang gyud nimo. Okay. Sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 paingon na 23. Dili ni bisan kinsa kay kung bisan kinsa magkalarakas gyud buon ni nahitabo ron. Okay. San Juan kapitulo 20 19 hangtod sa 23. Sa pagkakilom-kilom na niadtong adlaw nga maoy unang adlaw sa semana, nagtigom ang mga tinun-an o gitrangkahan nila ang pultahan kay naadlok man sila sa kadakuan sa mga Hudiyo. Unya mitunggal si Jesus sa taliwala nila og mingon. Sa di pa kang Brad Nicolay kana ganing kuana mga unang gibasa nimo that is proof na nato ebidensya nato ng
ang mga Kristiyano special nga adlaw sa panagtigom Sunday, no? Unang adlaw semana man na, no? Kay kadtong magtigom sila sa Sabat sa adlawng Sabado, Jewish man to nga panagtigom, no? Sa old religion nga moapi lang sila. Pero kana purely Christian nga panagtigom kay puros Kristohano nang naa diha. Di ba? Nya wala na dito sa templo sa mga Hudiyo. Sa aras balay. Nagkatigom sila Domingo. Padayon Brad Nicolay. Human siya makasulti nini iyang ipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid naglipay pag-ayo ang matinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab. Main niyo ang kalinaw ingon nga gipadala ko samahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini ug unya gihoypan niya sila og ingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. So, diha, klaro nga, ang mga apostol may unang gitagaag authority sa Ginoo. Basta maingon diha nga, kamo akong i-authorize o huipan ko kamo sa Espiritu, then gani, ang ilang authority, Brad Nicolay, katong sa unahan, imong gibasa, versikulo 23, gitagaan sila authority sa pagpamasaylo og sala. Absolution. Nga ang Diyos di ay mamasaylo og sala pinagi sa mga ministro diri sa yuta. Una mga apostol, di ba? Mao na gitawag na tog Sacrament of Confession. Una na sa atong pagtuong Katoliko. So pwede di ay mamasaylo ang Diyos ipaagi niya og ministro o pari. Nya sa ubang pundo ko lang una kay mahadlok sila kay ang tao kuno wa mo kunoy gahom sa pagpamasaylo og sala kay Diyos raman. Tinuod man na, pero kung maghatag og authority ang Diyos sa tao nga mo'y gamiton niya sa pagpamasaylo og sala, pwede na. Mao na nahitabo gyud nga o mao nang naay Sacrament of Confession. So mao na mga apostol ang unang gitagaan niya og authority. So buti pasabot ang final authority sa ilang panahon, mga apostol may gitagag authority. So sa ilang panahon, mga apostoles gyud musandi gyud ang tanan sa unsa may itudlo sa mga apostoles. Oo. So dili bisan kinsa kay kung bisan kinsa magkalarakas gyud Brad Nicolay. Tanawa Brad Nicolay sa dihang klaro kaayo nga katong pagsugod ni Kristo, pagsugod-sugod niya sa iglesia nga ang mga apostoles gitagaan niya authority sa pagsangyaw. Then ang musupak, so mo nang dili gud maayo, no? Para itong mga Hudiyo nga umudawat ni Kristo nga ilang supakon ng mga apostoles. So mabahin, no? Mabahin. So mo bitaw tong nahitabo tong debate sa Council of Jerusalem kay di man sila ang uban mo gawas man. Di man mo sandig sa authority sa mga apostoles, mag-iya-iya man og huna-huna. So nahitabo tong Council of Jerusalem. Nya ni pronounce ang Council of Jerusalem unsa gyud official stand sa iglesia nga gitukod ni Kristo. So, di lang nato isgutan unsa to kay ang atong tema mo focus lang gyud sa authority karon. So, kung pananglit ang mga naminaw Brad Nicolay mo ingon sila nga sa atong panahon karon kinsa man ang gitagaag authority kay dili man mi mosupak nga mga apostol mo'y gitagaag authority unya dili po na mga obispong Katoliko, dili po na mga ministro sa ubang sekta na unsa man nato pag-determine ron o asa man karon ang authority sa mga apostoles kinsa may nakasunod sa ilang authority, no? Mao na. So way lain na tong dangpan mo dagan gyud ta sa kanang argument sa apostolic succession. Kanang gitawag nato kay ang mga apostoles man ang gitagaan og authority ni Jesus Christ. Ang pangutana kinsa may nakasunod sa ilang authority sa dihang nabakante na. Kung wa na ba sila ang mga apostol, no? Kay naaman sa Acts chapter 1 verse 20, buhat 1:20, ang example ni Brad Nicolay. Sa dihang nabakante ang katungdanan ni Judas. Okay. Gipulihan niya ang nanguna pa gyud sa panguna pagpili nga pulihan jud ang katungdanan ni Judas kay nabakante si Pedro, ang holder of the keys of the kingdom, ang katong gitugyanan ni Jesus Christ ba sa keys of the kingdom, no? No? Si Pedro may nibungat yun siya nga naamanggod na labot ko sa bersikulo Brad Nicolay nga kung ang office kuno o katungdanan mabakante dunay mo puli. Kay ang katungdanan inana man gyud ang nature's katungdanan kung mabakante doon naging mo puli, no? Pares ba sa katungdanan sa presidente kung mabakante pulihan gyud na. Pulihan na agay mo puli kay kini kung gingheri kining simbahan gud gingherian man ni Kristo.
So kung mag-iskot taging harian, siyempre na hari, di na po na mga ginsakpan. Oo. Oh. So kung wa nay mangulo diha, wa nay way mo puli, so dili kapadayon ang gingharian. Kung way mo puli o kung mabakanti ang katungdanan way mo puli, di kapadayon ang gingharian. Ya, dili man na mahitabo nga ang organization way mga leader na gyud mga leader, di ba? Gusto may organization ron nga way leader na gyud na magdumala, no? Mapili na tanan na pod leader. Oh, di po. So, una mga apostol, din ang pangutana, kinsa may nakasunod sa authority sa mga apostol. So, mao din na ang Katoliko moingon nga ato ning mahibawan kinsa ang nakasunod sa authority sa mga apostol sa kanang gitawag na tog apostolic succession. So, ang mga apostoles may naay authority. Ang pangutana, kinsa may gitagaan og authority sa mga apostol nga mosunod. Kaya gisugo mas sila Kristo nga magpili po sila mga mosunod nila, no? Na nasa suwat ni Apostol Pablo nga tukang Timoteo, no? Nya kung mangutana sila unsa may ilhanan kuno nga gitagaan na sila og authority. Kanang laying of hands, kanang pandungan imong ulo ba sa kamot, then mo na gitawag na to ordination, laying of hands. So kinsa man ang gitagaan sa mga apostol o authority, una katong ilang gipang pandungan sa kamot. So munang mudagan yung tag-historya ni. O kung di ta mudagan og history, so di na to mahibawan o kinsa gyud ang tinuod nga gitagaan og authority, no? Unya sa buhat 1:20, Brad Nicolay, ang termino nga gigamit diha sa katungdanan sa usa ka apostol nga pulihan kung mabakante sa King James, na red, alaman ako ang King James version, karaan nga English sa bishopric. No? So ang katungdanan sa apostol dihana nga nabakante gitawag og bishopric. Ang katungdanan kuno ni Judas na bakante man kinahanglan dunay mopuli. Katungdanan sa pagka-obispo. Ug mao manggali ni sa tradisyon, mao ni natawag yung nag-obispo ng mga successor sa mga apostoles. Tungod ng usaan na kanang Acts chapter 1 verse 20 sa King James version nga ang katungdanan sa usa ka apostol nga nabakante gihinganlan og bishopric. Bishop. So mao na nga ang successor sa mga apostol tawagon og bishopric. Bishop, no? Bishop gyud ang itawag kay dili pod pwede og katong termino gyud nga apostol kay sila ra man to. So mao na nga ang buhat 1:20 gatug-an litra por litra nga ang nakasunod sa katungdanan sa mga apostoles, mga obispo. Nya mao na pod karon kinsa man po mga obispo ha. Di ba? Kailangan po yung mga obispo ang ubang pundok, di ba? So tanawon diha po na to ang history. Obispo sa laing pundok na babae, no? Bago lang. Nag-obispo sila og ordinate sila obispo nga babae. No? Lahi po ilaha, no? Lahi ito. Kay sa history wa man gyud ga-ordain sa pagka-ministro ang iglesia. Mga laki ra may ordinahan, pwede diakonisa. Diakono, pero sa pagka-ministro gyud kanang mo preside diha sa mass, sa Eucharist, mga laki gyud na puros. Kay una gani ang gipamili ni Kristo, mga laki man po to puros. Katong sa tapusang panihapon, no? The institution of the Eucharist. Then mo na nasunod gikan pa sa una hangtod karon, mo na nga ang simbahan wa gyud mag-ordain og kanang babae. So ang katungdanan sa pagka-ministro sa Dios iya ra gyud mga laki. Ya it does not mean nga mga bahay walay papel na apod. Okay na. Sa mga presa na mga madre na sila ay papel. Ya ana mga katekista. So mao na. Pero mao lagi di lang nato supakon og unsa gyud palisiya, unsay role nato kay naaman tay kuan kanang mga leader nga mangulo nato. Nya to kuan pod, to test pod, pagsulay pod nato kung masulundon ba ta kay kinigong simbahan wala ra man pamilya, pamilya gyud dako lang nga pamilya, no? Des pamilya ang mga anak dapat mosunod sa authorities ginikanan. Di ba? Kung saan nimo pag-ingon nga masinulundon kang anak kung di ka motuman sa unsay gimando pod sa kuan ginikanan, di ba?
Ya, ang ginikanan, after man po na sa kaayuhan, ya, maun po na ang simbahan na kinahanglan sundon. Kung supako na to ang pag dumala sa atong mga obispo nga naa nila ang authority, so dili kita matawag ang masinulundong anak. Di ba? So karon mga obispo nya unsao man nato pag tino Brad Nicolay sa atong mga listeneron o mga viewer kay ato man i-upload pod sa YouTube nga saan man nato pag tino karon nga ang mga obispo nga successor sa mga apostoles kung maghisgot ang authority, mga obispong katoliko na. So ikaw Brad Nicolay, unsay imong nasayran ana nga unsaon na to pag-prove sa mga listener na to nga mga obispong katoliko ang genuine nga nakasunod sa authority sa mga apostoles. Kanang nga lang ba wa mo kita yung litra po litra, no? Mabasa sa Biblia. But, atong tanawon ng dagan sa kasaysayan, no? Kisa man nakasunod ni Kuan, ni San Pedro. Yes. Na nakasunod niya. Kay kani kong Santo Papa, atong tanawon yun, no? Ang Santo Papa, gitawag na ang Pope nga Kuan, ikan man sa Italiano nga Papas, no? O Amahan. Ang title nga Pope is referring to the Bishop of Rome, no? Yes. Mo na nga si Pope Francis karon giila siya og Santo Papa as a Bishop of Rome. Banglit og mo ingon Brad Nicolay, asa man mabasa ng tawag og Santo Papa ng leader sa simbahan. Tawag og Santo Papa? Walay directly nga litra po litra nga mabasa nato apan gipahibalo gyud ni San Pedro na iyagong gipaila nga siya usa ka amahan, pangulo diya sa simbahan. Na kamo usab nga mga pangulo, no, naa na sa Biblia. Kaya nung Brother Silbert at ayan ako to iatag basi makadugang kaya ko pamumputong chiko. Sige. No? Okay. Sa atong sayran na Brad Nicolay, no, ang pagtuon ko nato sa Biblia dunay duha ka klase nga modawat ta og usa ka kamatuoran. Na gani bisan mga abogado ani kahibalo kanang gitawag og explicit o implicit. Kanang explicit litra por litra gyud. Kanang implicit gipasabot lang. Allowed na, puros na dawaton nga. But pasabot ba nga dili gyud tanan kinahanglan pangitaon nimo ang litra. Kay peras gud anang kung kanang mayong ka nga si Pedro gihimong representative ni Jesus Christ. Hindi man kakabasa representative sulod sa Biblia. Pulong representative. Pero ang gipasabot na sa Biblia, no? Kay kadtong pag-ingon ni Kristo ni Pedro nga Pedro katong taliabot na ang pagkayab niya sa langit, di ba? Giingnan niya si Pedro nga Pedro ati mana ang akong mga karnero. Kana sa Katoliko nga pagsabot, wa na laing gipasabot ana nga si Pedro gihimong representative ni Jesus Christ. Kay ano man mingog ati man na ang ako mga karnero, buhat mo na sa pagka-shepherd, no? Pagka-labawong pastor, unya ang dumalahon kuno ni Pedro tanang karnero ni Kristo. So nagpasabot nga universal ni nga pagka-pastor. Universal. Ano may yung tag universal nga pagka-pastor niya, iya naman as Ginoo kay ang universal pastor gyud actually si Jesus Christ. Pero kana nga trabaho, iyang gipatrabaho ni Pedro ano man kay moadto naman siya sa langit. Sa Catholic interpretation, si Pedro gyud ang gihimong representative ni Jesus Christ. Kay kung ang iyang pagka-pastor universal man. Kung itandi sa pagka-pastor sa atong obispo Brad Nicolay, kuan man geographical or kanang divisional naman, di ba? Panitan itong obispo ang iyang pagka-pastor dira sa Diocese of Dipolog, di ba? Ang obispo po sa Cebu, sa Davao, limited ang ilang pagka-pastor kay sa ilang ramang pug lugar sila mo pastor Brad Nicolay. Pero ang gitahas ni Kristo ni Pedro ang iya ang pagkapastor. Brad Nicolay, no? Kay iyon mo siya nga, Pedro, ati man na ang akong mga karnero. Niya, ang mga karnero ni Kristo tanan man. So ito pa universal. So sa tanang mga apostoles, dito niya gisangon ni Pedro ang pag-universal pastor. Niwa mo kilaing simbahan nga nagtudlo na katoliko raman. Di ba? Kanang office of the Pope. Di ba? Nga sa tanang mga apostoles
only Peter ang gitugyanan ni Kristo sa mga yawi sa gingharian sa langit nga nagpasabot nga siya may gihimong representative ni Jesus Christ. No? Kay dili gyud biyaan ni Kristo ang iyang simbahan diri sa yuta nga walay representative niya. No? Kay kung ang gobernador Brad Nicolay kahibalong mo delegate sa iyang office sa iyang vice governor, kung wala siya diha, si Jesus Christ pa di kahibalo. Kung ang presidente moadto sa ubang lugar kay mo sa iyang na mo study po siya dito kanong maayo tong ubang lugar, asa man niya i-delegate ang iyang pagka-leader, iyang pagka-presidente dito sa iyang vice president. Di ba? Ang mayor mo po na siya vice mayor. Si Kristo pa di kahibalo ana. Nga moadto siya sa langit niya, pasagdan niya iyang simbahan diri nga way mangulo. Di ba? Pero kanang muingon nga musupak sila ana nga wa gyud primacy ang mga apostol kay tupong ra kunog katungdanan. Matamaan man na sila anak Nicolay kanang musupak kani sa katungdanan sa Santo Papa. Matamaan sila, no? Kaya nisupak sila sa katungdanan nga kung but na hunaon na apod sila. Sampol, nahinumdum ko sa debate sa Cebu Brad Nicolay nga Katoliko o Iglesia ni Cristo, no? Nya ang tema pamatud-an sa CFD, no? Nga si Pedro mo'y unang visible head nga gipili ni Cristo. Nga sa mga apostoles si Pedro mo'y labaw. Ang Iglesia ni Cristo ni supak. Ako ba na malandong ba sa tema ba iko? O ako may panahon-nahon ani klarong tagilid ang iglesia. Nga naman. Nganong supako nila ang proposisyon nga sila naapod. Sample. Nganong naaman sila executive minister? Di ba? Kung moingon sila nga ang labaw, ang mga apostolis tanan tupong ilang katungdanan way labaw. Pero nganong naaman sila executive minister? Ay kung na ang tanang ministro puros equal na ilang katungdanan. The fact nga naa sila executive minister, but pasabot na po sila Santo Papa, lang ilang termino nila. Di ba? So, mo na giingon diya nga, nisupak sila sa katungdanan nga sila naapod, la ilang halan. La ilang termino, executive lang ang ilang term. Pero ato equal, Santo Papa. Nakaroon, Brad Nicolay, no? Ako nilang ng ilahos, Brad Nicolay, ha? Oo, sige. Unsaan man nato pag-prove nga kanang katungdanan ni Pedro Santo Papa gyud na. Now, dili ta mo ingon nga mabasa gyud na litra por litra nga si Pedro gitawag og Santo Papa. Walay explicit statement sa Biblia nga si Pedro Santo Papa. Pero naay implicit statement sa mga abogado pa. Gipasabot. Asa man gipasabot nga kanang katungdanan ni Pedro Santo Papa. Okay. Dagan kasabutan kay kining actually kining simbahan ni Kristo pattern ni sa gingharian sa una sa karaan. Galing sa karaan sa matong gingharian ni David, militaristic to nga gingharian. Samtang ang kang Kristo spiritual kingdom. Sa militaristic kingdom ni David, ang gingharian ay hari. Di ang hari na siya prime minister. Kanang right hand ba sa hari ba? Nga ang simbolo ana gitagaan ka og Yahweh, keys of the kingdom. Nana sa Isaiah 22, no? Nga doon na to'y nakalingkod sa pagka prime minister nga si Shebna. During that time ang hari sa katungang lugar si King Hezekiah. Si King Hezekiah naa say prime minister kato si Shebna, prime minister Shebna. Ang simbolo nga gitagaan kag authority sa pagka prime minister, second in command to the king, tagaan kag Yahweh. Yahweh sa gingharian. Ana sa Isaiah kapitulo 22 tudling 20 hangtod sa 23, bisag 21 lag 22. Nga ni anang higayuna si Shebna, Prime Minister Shebna, tungod kay wicked siya nga pagka-leader. Wicked siya nga pagka-Prime Minister, giilisan siya, gi-overthrow siya, giilisan siya ni Eliakim. Bitaw giingon diha Brad Nicolay nga ako lang idiretso ha, nga ang Yahweh kuno nga gihupta ni Shebna kuhaon niya. Then itugyan na ni Eliakim. Si Eliakim na po'y magkupot sa Yahweh. But pasabot siya na po'y himuong prime minister. Nya, tawgon kuno siya og Papa. Sa kinat sila, Father sa English. Sa mas mayo siguro, Brad Nicolay, basahan ito na Isaiah 22. No? Bisag 21 lang o 22. No?
Isaias 22, 21 ug 22. Isaias 22, no? No. Okay, sa Bain- Isaias 22. 21 ug 22. 21 taman sa 22. Nagingon din suluban ko siya sa imong biste o baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Binding and losing authority na. Actually, gahom na sa Dios. Authority, gid Binding and losing authority. Nga kung himuon kang prime minister, naani mo na ang authority. Dayon mao lagi tawgon kuno kadiyang pangulo o amahan di sa King James gani sa Hubat Protestante father. Niya kung hubaro na to nas kinat sila papa. So natay basihan nga kanang tinugyanan sa Yahweh tawgon nagpapa. Papa. So implied watay kana bang explicit statement nga si Pedro gitawag Santo Papa pero na implicit. Gipasabot. Gipasabot. Kumbaga sa logic pa na syllogism nga kung mo conclude ka naa kay premise accepted imong conclusion basta na lang kay premise kanang basihan sa imong conclusion. So unsa may premise anang conclusion nato nga si Pedro Santo Papa? Unang premise tungod kay gitugyanan siya Yahweh sa gingharian. Nga sumala sa Isaias 22 20 hangtod sa 22 ang tinugyanan si Yahweh tawgon og amahan. Father. Di ba? Dayon ug mayon sila nya nganong butangan maghuli o santo ay lang-alang katungdanan ko na nga tukod sa Dios. Wala ang gina yung opisina. Nainomdom ko nato ni repute ba sa akong pag-argue na ko ana bro Nicole. Okay ra Father pero ay lang butangig santo Holy Father kay titulo na sa Dios. Okay. Sa ato pa kung dili santo sa ato pa evil Father. kay di man ka santo di man ka balaan Father lang evil di ay no. Holy office man. Inanglan kay katungdanan man na siguraduhon gyud nato nga balaan gyud ang katungdanan. Dili po na kay gama-gama po na nato bro Nicolay. Na sa pinadayag 3:7. Pwede kong basa nga ang gakupot sa Yahweh sa gingherian kana ang katungdanan holy o santo. Pinadayag 3:7. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod. Ang nagkupot sa Yahweh ni David, walay makasira sa iyang ablihan, ug walay makaabli sa iyang sirad-an. Baliw ko og subli. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan ug matuod. Balaan Nga nagkupot siya. ang nagkupot sa Yahweh ni David. Okay, actually ang gipasabot ana si Jesus Christ. Siya may siya may authority. Okay. Pero di ta ka buot niya nga ang iyang authority iyang extend og laing tao. Yes, so labi na og muadto na sa langit na sigurado gyud. Nanglan i-extend niya iyang authority kay kung dili niya i-extend iyang authority sa laing tao saka sa langit ang pangutana kinsa may saligan sa mga tao kinsa may paminawon sa mga tao. Bisan kinsa dili pwede. Kay og bisan kinsa magkalanrakas yun mo man ni nahitabo ron nga nidaghan ni relihiyon kay bisan kinsa ra may tuhuan. Diba? Bisan kinsa ra may tuhuan. Puro mga leader. Pero kung musandig kas pagtulon ang Katoliko, di kita mabahin-bahin nga naman. Sundon man nato tong protocols pa naghiusa nga una kinsa may gipili ni Kristo nga mo represent niya si Pedro. Juan 21, 15-17. So, sundo na to ni nga katungdanan ni Pedro. Niya kinsa may nakasunod ang nakita ng mga Katoliko. Diba? Ikan ni San Pedro, Linos, Clitos, Clemente, di na ko kami-memorize sa agis kadaghan. Ikapila ning atong Pope Ron. 166 na ni si Pope Francis ron. According sa history. So, mauna nga, kung masunod lang unta na nga protocol, kanang gitawag ito, protocol sa panaghiusa, di kita mabahin. So, ano yung pagbahin nga, di mag-alala, maghimo, kag-imong kaugali yung katungdanan. Now, nabahin ta tungod kay daghan nato ron mga igsuon nato nga maghimo og laing katungdanan. Para siguro kay o Katoliko tanan mga offering mo punta di sila ka kwarta no.
May mga puning kung maghimo po ato, di ba? Ako mga liunta sa una ni Nicolay, matintal man ta ko ani ba kay may bugtas mga pare nga dito sala nila po kuan sinsilyo men na maghimo po ato. Pero makonsensya man ta. Dili mo na pwede. So mao na nga mo usan di kita unsa gitagaan yung authority. Una kay si Pedro magiunang gihimong universal pastor. Sundo na to na. Para sa atong pagsunod doon, ang office sa presidente o na si kinsa to'y unang presidente, Brother Nicolay? Emilio Aguinaldo. Oo, kami memorize ka na. Oh. Sundo na to na hangtod sa atong presidente ron. Di ta maghimog laing presidente. Kung maghimo ta laing presidente, wa na, duha na ang Pilipinas. Di ba? Oh, babahe na. So karon, kinsa man ang gi-authorize ni Jesus Christ nga mo represent niya, gipasabot niya si Pedro. Kinsa may nakasunod ana ron kita ra magyud ang Orthodox although pares-pareha sa atong mga teaching kay naay larawan nya naapoy kuan manguros pod pero gibali lang gibali lang pero asa na sipyat ang Orthodox wa na sila mosunod sa Santo Papa kaya ila equal kuno tong patriarchate no upat ba na tulo ka patriarchate na maguba na ang kuan kanang structure sa unsay gigitudlo sa Biblia nga usa ra gyud prime minister. Gani atong mabasa sa Biblia, Brother Silbert, na sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 nga nagingon ko din si San Pedro no nga kaninyo nga mga pangulo sa simbahan ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya nagahangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Mo na diri na to makita maigsuon natong tigpaminaw nga si San Pedro doon na gid siya titulo sa pagkapangulo. Yes. Mo na nga ang iyahang pagkasanto papa. No kay ang atong Holy Pope Father. is the head of the Yes. church man of the Yes. universal. You know, but na hunaon tanang mga ministro o pare, father, Oh, Father. kay bisan si San Pablo gali niingon siya nga ako nahimo nga amahan ninyo sa maayong balita 1 Corinto 4:15. Ito pa tanang pare o ministro sa Dios, father. Oo. Dili lang gani kay ministro sa Dios bisan ka ng leader sa pamilya, father ra pod. Oh, Father. Ako Brad Nicolay no, minyo na ko nakoy anak, Father ra man pod ko. ka. Pero dili ministerial. Okay. Oh yes, Father, dili ministerial. Father of one. Oh, Okay, nabito ito yung utana na Brad Nicolay kay hala, blasphemia na ninyo mga Katoliko kay kanang titulo sa Dios inyong gipagamit sa inyong Santo Papa. Oo. Ikutlo tong Mateo 23:9. Ato bang niingon si Jesus Christ nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta kay usara ang iyong amahan sa langit. Kana may lang gikutlo. Nga kana ra ba og sakto ilang pagsabot na sila igo pud tanan. Kay kanang mga pamilya nila, mga leader sa ilang pamilya pa ay kung natawagon nila brother. Di ba? Di ba? na part Oo. Oo. Kinsa man na, inumdum lang ko ni Iranyo ba to? Si Felix ba to? Iranyo day, manalo. United one time sa una, gipangutana siya, gi-interview siya media. Kaya gilagi anang Matthew 23:9, iyang papa, si Felix, wa niya gitawag, interview siya, wa niya gitawag og papa, father, iyang si Felix manalo. Iyang gitawag og brother. Kaya nahadlok lagi siya anang Matthew 23:9. Pag-ingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri nga kani kung magtuon tag Biblia dili tanan kanang gitawag tog literal. Nay kanang allegorical. Kay kung ato ko nang basahon gud actually ang gipasabta ni Kristo diha kadto man ang mga Pariseo, tong mga magtutudlo sa balaod nga mapahitason. Si Kristo gud supak siya anang mga tao ba nga leader kuno simbahan niya mapahitason. Gusto siya nga kung mag-leader ka kinahanglan humble ka. Ang sa simbahan lang, naman tayo mga leader. Kay Apan kung servant leader. kung mapahitason kung ka nga pagka-leader, sama rang murag kag naging-equal sa Dios ana. Murag kag nagpaka-Dios ba? So dapat kung leader ka sa simbahan, dapat humble ka kay mo na gitudlo sa Ginoo bisan si Kristo gani humble nga Dios pagani siya. Si Kristo pagani niya sa kalibutan, ingon siya nga, I am here not to be served, but to serve, no? So, sa ato pa, Brad Nicolay, ang Kristo, ipasabot ni Jesus Christ diha nga, kung mapahitason mo, dili mo angayan aning titulo sa akong amahan. Upitaw ningon siya sa Matthew 23:11, Brad Nicolay, o 12 nga, ang magpataas, ipaubos.
Og ang magpaubos, ipataas. Sa laing pagkaistorya, kay kamo nagpataas man mo, ipaubos mo na ako, di mo angayan aning titulo sa akong amahan. Dili lang gani kay amahan, Brad Nicolay, hasta ng titulo sa pagka-teacher. Actually, dili raman kay pagkaamahan niya ang giingon ni Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri. Hasta po nang titulo sa pagka-teacher, ayaw mo pagtawag og teacher diri kay usara inyong teacher si Jesus Christ na. Na kay kung sakto ilang pagsabot, Brad Nicolay, hasta mga teacher sa DepEd tamaan, no? Kung sakto ilang pagsabot. Pero kung muuyon lang yun ta sila Katoliko nga ang gipasabot ni Jesus Christ diha dili na literal, allegorical na. Nabot pasabot nga kay nagpataas man gud ang mga Hudiyo diha, gi-strikean sila ni Jesus Christ. Munang niingon siya kay ditso diya ayaw mo pagtawag og amahan Dresyo. Actually ang iyang gipasabtan kato mga Hudiyo nga mapahitason kay dili sila angayan anong titulong taas. Kon ba di Gipaubos sila. muna nga kinahanglan yun ang leader nga doon na kay pagpaminaw po sa imuhang mga Yes. sakop. No? Ug magpaubos kuno ka, ipataas ka. Sa ato pa, pwede ka tituluhan og taas. Samaan ng father o teacher. Di ba? Muna natay gitawag karon og kuan sa simbahan nga synodality. We are working together. Obispo ka man, sa papa ka man, o pare, kardinal, we are one as a body of Christ, no? Oo, di tingali umingon og tupong ra di ay kay father man ka tatanan. Father tatanan pero na ay chief. Oh, Kay presa na sa Supreme Court, Brad Nicolay, mga higher mga ranggo na mga justice na to, tanan sa Supreme Court. Pero naagyo chief. Di gyud mahitabo walay chief. Kay kinsa may katapusang mosulti og magparehas, di na magparehas ug una-una. then doon at ako'y sigutan ba sa Sige, Silbert sige, ba, sige. no? O kuan, ako nang ikuan ni ba, ilakip na ko no, sa itong sugutanan, kabahin na ng authority. Sige. Kaning authority to cast out demons also, no? Kaning pagcasting sa mga demonyo. Kay sa panahon sa itong Ginoong Kristo, ang mga apostoles, kitagaan usab og gawa sa pagsangyaw, ang pagcasting, no? Sa mga demonyo. Naana sa Lucas, Kapitulo 9, versikulo 1, nalagay nga Jesus summoned the 12 and give them power and authority over all demons and to cure diseases. Sa Marcos 16:17, this sign will accompany those who believe in my name, they will drive out demons. Mo na nga atong makita ba sa Silbert nga labi na karon sa atong diocese, doon natin gitawag og exorcist, Yes. no? Labi na si Father Leo Gilbero sa Dipolog, diin nga ang authority sa kay ang exorcist is ang bishop magyud. Kaya si Father Leo gitagaan og authority po nga exorcist sa diocese, no? Nga diin na ay authority nga gikan sa Dios sa pag-cast out og mga demonyo, labi na gyud nga kaning kaning demonyo gud Brother Silver, matuo ba ka nga naa mo gini existing ni siya, no? Kay gani ang usa gyud sa entry point ani magsuon nga to ipamit ko ni diri baguhay ra magini nga itong mapaambit nga di kita mo dool anang mga gitawag na tong mga albularyo, no? Kanang mga natay sa mga habak, no? Sa mga pungsoy, no? Mga tinuoan na to ba nga sa mga isuon na to nga mga dili katoliko, no? Mga pungsoy, naihabak, o uban pa mga lucky charms, which is an entry point nga doon naging mahitabo nga demonic oppression o demonic Yes. obsession. Nga di ta kasabot nga ngano kaha nga nagsakit man ta, no? Ngano kaha nga nagkalisod ta, which is i-oppress sa demonyo, pinaagyan ng mga nga bahina. Kaya dili na sa Catholic Church, no? According sa Catechism of the Catholic Church sa kuan, ining paragraph 21:16, no? Nga all forms of divination are to be rejected. Yes. Recourse to Satan or demons, conjuring of the dead, or other practices falsely supposed to unveil the future, consulting to the horoscopes, astrology, palm reading, interpretation of omens and lots, the phenomena of clairvoyance, and recourse to mediums. All conceals a desire for power over time, history, and in the last analysis, other human beings, as well as a wish to conciliate hidden powers. They contradict the honor, respect, and loving fair
transfer that we owe to God alone. Kaya kaning mga nga ni Brother Silbert na hulog man nga ang Dios nituo taan nila, no? Nawala na ang Dios nga matuod. Idolatry man eh. Yes. Kaya nakoy nabantayan na itong igsuon yun nga mga Katoliko kaya itong makauban nga naay santo ninyo larawan ni Jesus Christ naapoy tapad nga Buddha, no? Una nga ay panawagan na to nga kung naamoy nga na inyo gina-surrender sa exorcist, no? Kay mahulog man gud nga dual sim ta na tuo ta si Ginoo tuo punta niya, no? Muna nga, unsa po ikadugang ni Mona kay ato po na iskutan ng authority kay sa pagkakaroon ba sa Silbert sa itong naibawaan sa sa diocese naagid tayo mga gigama karon nga mga atong bag-uhay lang ni Father Leo Gilbero diya sa katedral nga Yes. nagpatapik yun siya kanang spiritual liberation and healing. Kay daghan mo ko nga suldan ng mga demonyo din ron sa ato sa Dipulog, no? Yes. Mga nagkadaya nga barangay. Labi na kanang sigig tan-aw og mga horror movies, no? Yes. Uban pa mga daghang mga ano mga malaway. Ato lang iawhag sila nga mo tambong sila nga mga seminar Oo. nga maghiskot ana ang announce mo na nato, di ba? Oh, dayon mo basa sila katekism nanas katekism pod. Si katekism. Di ba nagkakuan ka ni Padre Arjen ron Silbert active pud sa ana, no? Yes, naay mga kuan yun ana kanang mga expert. Yun, ana. Ano? Ako diri sa ko focus aning mga ining mga issue aning kuan itong mga igsuon nga nganong di sila ganahan magkatoliko. Okay. Kay ako matay wa kastilan pinakadakong kalipay na ko nga ako sa katoliko nga simbahan. Tukod yun ni Jesus Christ, no? Dili tukod ng tao, no? Pero sa to, mao lagi daghan lang makalibog magod aning simbahan na kay siyempre nga nung daghang makalibog kay maningkamot man po tao na staning unsaon niya nga mga tao nga di na mosalig aning simbahan na, no? Lubugon yun niya. Mo bitaw nga kung imong tanahon niya sa Matthew 3:24 hangtod 30 per Nicolay. Kato galing naghiskot nagsambingay si Jesus Christ may tungod sa iyang gingharian o simbahan diri Syuta nga ang mga tao dito sa parasan gani nga nangahibong sila nga may mang binhi unda tong gipugas silang amo nga ang gipasabot si Jesus Christ. Nung may mga sagbot di ba? Nyor kanong naman ni sagbot nga may mang binhi imong gipugas. Ito sa lain pagkaistorya anong na may mga daotan. Hindi ba niingon ang Ginoo yang gipasabot nga samtang na nga tulog gud mo na apoy tao nga bot pasabot ang yawa nga sabod ug liso sa sagbot. Bot pasabot na panintal ba sa demonyo ba mao na nga naisagbot pud. Ya pangutana di ay gialaw din na si Ginoo na watay mahimo na gialaw na si Ginoo niya. Napod siya rason nganong iyang gialaw na, no? Aron pud ta sulayan pud ta niya og askin sa pilion na to. So muna niingon tong mga tinugyanan dito nga yor ato ning pangibton kay maayo man to imong gipugas niya ano na may sagbot amo ning pangibton aron sunugon di ba mo ni atong gibasihan nga Brad Nicolay nga natong simbahan ron dili kayo stricto og tiwalag. Although na ay power ang tinuod nga simbahan to excommunicate pero naman po goy hunahuna ang simbahan asa may mas maayo nga itiwalag diretso na mga buluyagon nga kuan o ato lang i-embrace may talang tagpaagi nga mabutan ba kaysa o imo iditso nimo tiwalag mo suko lang na mo samot lisod nimo natudloan una ang atong gigamit ana nga argument ba Nicolay kanang kang Jesus Christ di ba di ba ningon ng mga tinugyanan niya mga kuan ba ina niya pag-ingon nila nga nyor among pangibton ni kay wa man nilabot mga sagbot man ni usay gitubag sa Ginoo di ba ningon ng Ginoo diha kaya naaman si authority sa binding and loosing na siya gahom mo tiwalag mo excommunicate na po siya gahom nga mo pabilin mayon siya ingon siya diha di ba ingon siya ayaw di ba pag ingon nila nga nyor amo ning pangibton o sa laing pagka-istorya Brad Nicolay amo ning ipang tiwalag o amo ning pamatyon ba okay o man nilabot di ba ang tubag ni Jesus Christ mo man niya akong gigamit nga argument kung katong na atoy katubang kanang MCGI gani katong kang Soriano nga mga debater maingon sila nga Katoliko way tiwalag di ingon ko na ang tiwalag authority na sa mga obispo
authorized man sila. Pero kung naapod sila reason nga nung idili, maminaw sa taon sa ilang reason. Nya ang gigamit na ako nga bersikulo kanang kang Jesus Christ katong pag-ingon niya ayaw. Kay sa inyo unyang pagpangibot niya ng mga sagbot, maapil unya mga trigo. Unya na sa ting anibot pasapos sa adlaw paghukom kay lainon na ng mga buutan o mga mayo, silutan tong mga daotan o gantihan ng mayo. Muna yung bersikulo akong gigamit per Nicolay nga ang simbahan pwede po dahil mo differ sa pagtiwalag kung naa siya reason, no? Okay, kung imo kong itiwalag dito na mga badlungon dito din mo tuluan na mga langin lang na ako po dagway masuko pare king anong gitiwalag ko mangangin na lang po ko, di ba? So parang kuan o kuya pare dili i-embrace ra gyapon wala ba og ginikanan ba Nicolay nga naay badlungon dili nimo na oy palayas diri. Malipay kag naara sa imong tungod, no? Kay mapangga nimo siya bisan iyang kabadlungon may chance pa nga mabag-o tungod sa imong pagpangga, di ba? Kay sa imong sakitag mga pulong unsa diha na samot di ka katudloan na og mugahi ng balatian na. So mao na. So mauna Brad Nicolay nga ang dapat yun manalinghog yun sila yun sa atong simbahan, no? Dayon kung maglibog sila unsay mga kalibog mangutana, no? Kay kining malibog na ta usay matintal ta nga mo nang di na ta mosimba daghan na nahitabo Brad Nicolay. Anto na lang sila yung mga pundok nga tukod lag tao, nga nalimot sila nga ang simbahan pamilya man nya og pamilya gani nagay mga problema. Nay problema magtabangay lang tag sulbad di ta maghimog lain na pong simbahan nga wana panagbahin-bahin na. So mo ni atong role Brad Nicolay, no, sa CFD ni tabang ta sa atong simbahan sa kanang gitawag og pagpanglimpyo muna nga imong gi-share tong may tungod sa definition katong mga anting-anting pa gibawal yun na mo na paagi sa pagpanglimpyo nato nga abot pasabot tinud-on yun nato atong pagtuo. Sa ingong ni ana po siguro ma-attract po ng naas gawas pa ubang mga dili katoliko nga uy namde mga katoliko nga buutan day nagtinarong na pwede ra day punta nga katoliko magtarong po day kay na may parehas ni Brad Nicolay. So abi man nila puros rag kuan udas ng tao sulod sa pagkasala pero we admit Brad Nicolay nga na-enjoy mga dili maayo po sulod simbahan. Pero dili na rason nga atong biyaan. Niya mga teaching po na ilisod yun sabton. Nakanamdo ko sa imong giskot sa oral Brother Salvador itong dugay-dugay na to no dahil sa radyo uban pa nga kung doon na gani hugaw ang inyong balay atong balay panglitan doon ay hugaw ayaw pang limpyo dito sa laing balay, no? Ang imong kaugalingong balay mo imong limpyuhan. Yes. Wala nga, tabangan na itong limpyo. Ug doon natin nakita nga mga pipila nga mga hugaw. Kanya, labi na Brad Nicolay nga, kining simbahang katoliko, original church yun eh. Bot pasabot, founded by Jesus Christ yun eh. Yes. So kay, founded by Jesus Christ man eh. Sumo na atong limpyuhan kong nabuling. Kaysa maghimo kag laing balay diha nga tukod lag di imua o tukod lag tao nga dili si Jesus Christ. So may mo pasabot nimo nga ang imo ra may imong palabonon o tukod lag tao imo ang gitukod ni Jesus Christ nga gibulingan si Awa di ka maglimpyo diha kay maghimo kag imo. No. For me kung tinuod kang nahigugma sa Ginoo, ang atong limpyuhan nga balay nga nabulingon, ang tinuod yun nga balay nga gitukod ni Kristo. Dili nang mga gwapo kay simbahan lagi o gwapo kay mga fellowship pero tukod ng tao ilang simbahan. Ilang gikumpetensyahan ang original nga gitukod ni Jesus Christ, which is dili na ko na mahimo Brad Nicolay, bahala ka diha. Wala nga dako po kayo na to nga alam po nga kanigod po sila itong maigsoon na ito mablame po ning uban ani kay nahimo pong biktima ba labi na yes, information nga kuan unsa i-convert sila mga ingana, no? Unya kinira ba ang mga dili tinuod nga mga iglesia Brad Nicolay? Nindot ra ba kay ni tanawon mura man di kaning kana galing fake nga kwarta nga ipamukhang totoo. Di ba? Sakto pug nimta giawat jud ang kolor ana-ana pero piki day kanang piki kay walay authority ang gagamaana. So mo po na daghan mga grupo Brad Nicolay ron nga nindot kayo. Nga kuan kayo kakit-akit kay mga batanon. Wapo kay mga simbahan. Kay kuan ganahan sila tong
Jolly ba? Mga drums, no? Ana? Matintal ko pangsultis mga ngalan pero di na lang. Mag-drums, mga instruments. Apan, wala nila ingon pang palir Leonel Dagpin Jr. sa Santa Filomena, no? Nga, para sa administrator. Sa, ang prayer, doon naman ko ng value of silence ba? Ang prayer. Kaya katong sayaw ka, no? Mag-drums ka, ana, may daotan, ana. Apan sa gitulo sa Biblia, sa panahon ni Jesus Christ, sa Institution of the Holy Eucharist, Misa, sa Luke 22:19-20, silence man ito. Yes. Di ba? Uban sa mga apostoles. Wa man to drums. Muna na itong santo sa Misa karon. Yes, then kining nabilin nga minuto particular Wala, no? Ang concept pod nato sa kining mga practices nato ron, dili ta kayo bukis kay tanan nga namang kayuban nga wala na sa Biblia kanay Semana Santa unsa na diya ka Pasko. Wala bitaw na kay ang iglesia gud, ang nature sa iglesia galambo. Naay bersikulo ana nga atong ipahuna-huna Brad Nicolay nga ang simbahan dili stagnant. Malambuon, dili ni mo na ingon kaya na lahi na kani lambo na dili na mao dili na kay pres na ko Brad Nicolay ko gwapo ko na kay ko sa una puti mo din karon nagbuho naman ako no. Pero usa ra gyud ko katao mao na ang nahitabo sa simbahan nga naaboy mga kaaging dili maayo pero dili ra gyud ta mag-usa mo na sa panahon sa una akong sakyan na yung mga gipamlit pa dahil Silbert na sa panahon sa mga apostol sa una nagwali San Pablo wag gyud mo gamit og radyo. Pero karon na may radyo god. Ay sayop na pud sila kay nagamit sila radyo kay mga apostoles sa una way radyo. Adi no. Wa kuno garosaryo ang mga apostoles wala bitaw. Pero ang pangutana sayop nang magrosaryo. Nga kung magkaanam atong pagtuo og kadako ang atong mga responses magkadako pod. Di usay giingon sa Ginoo kinsa tong bot mo sunod kanako magbuhat sa akong gibuhat o magbuhat siya labaw pa ni ini. Take note, labaw pa ni ini sa tupa ang simbahan maglambo. Yun. Yeah, ang authority po sa mga leader sa iglesia giingnan sa ang inyong idili dirisyota idili sa langit ang inyong itugot asa man mabasa Mateo 18:18 sa to pa bisan pag naghanog pista sa mga obispo pwede na aprubahan na sa langit. Ang inyong idili ug itugot ko sa langit. Na unsaon man na. Ya mingon sila og mingon ding obispo mangawat. Ang mangawat pud ita ang pangutana kinsa mga obispohan nagtudlog pangawat. Ano ra gyud? Wow. Sige Brad Nicolay, wala tay panahon. Mo na nga ato lang po nga panginaot no sa tanan nga nagkuan na magsunod gyapon mo no sa tuwa nga programa matag adlaw kini nga Sabado no alas 2 ngadto sa alas 3 sa kahaponon. Kini nga programa ubos gid sa paningkamot no sa tong talahorong nga obispo Bishop Severo C. Carmari uban sa tong Bible Director nga si Padre Ramil Corong ug usab niini nga tong istasyon no DXEE 92.5 FM band dinhi sa Dipolog. Unya kini na lang yung ubos nga alagad Padre Nicolay Lucinos uban sa to ang technical engineer John Damel Silbert ni Brother Silbert. Og salamat ug maayong hapon sa tanan. Salamat samahan sa anak ko si Espiritu Santo. Amen. For God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. search the world for